RMN. Feel mo to. Feel mo to. What? Ayaw pagwat-wat niya. Sunda nga akong gisulti. Okay na ka pa. Okay, pas klaro. Maong ayaw na paglangan diha. Moingon gani kong paghubo. Hubo gidayon. Ingon ka anak agresibo. Pag suryo pa, uy, ay kalimot kayo mo biyak kong anak. Paghubo na! Ano? Wala ma, luguson ko papay. Love you. Labyo halas tatay mo. Ay, kung ganaas pagtubag ha? Nagtarong maya ko. Mayingon gani kong love you. Tubaga sa rin kong love you to. Di lagi ko ni mo. Usa ka pangutana, usa ka tubag. Mga sawa ka na ko, dili. Wow! Okay na usuron. Demanding na kay mga babae. Pero, di mo kapiyong ng babae. Kalibugan man ta. Ayaw na kong iliko sa laing tima. Gisuha ko tubag. Magpakasal ka na ko, dili. Magpakasal! Isang kabila pa! Pero, ubos ang usa ka kondisyon. Kaya di ko gusto malkansi. Pakaslan ta ka kung musaad kang magsinina ka na. Take it or leave it! Take it or leave it. Sinuwap ni Monique Di Gracia sa Sidon. Direktor Jennifer Dado Mendoza. Musical scorer Ariel Mancao. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Gary. Dali ka ninyo sa RMN Drama. Kung karoon mga igalan niya lang sumpay ng atong subildanon. Take it or leave it. Tuo ko ni mo. Anak, kumangay sa pagpasaylo ni Dundun. Ah, Ikaw mo gay perning mag-enkwentro. why problema? So, willing kang moadto sa ila. Ato ba nga siyang papa o mama, mangayo kag pasaylo ni Dundun. Oh, dili ka na problema. No, dili ka na problema. Di ka na lisod buhaton, Lor. Ay, sorry. Sorry for calling you og Lor, ha? Adi man tingali na nimo angay ikasuko. Lor. Lorita, ha? Lorito, di ba? Ako itong amigo nga si Lori nga nagtrabaho call center. Mao man yang angga, Lor. Kana sa nimong giyawit niya eh. Ah, Pala ka eh. Alam yung kasipit. Kay anha na kita diha, di magkasinabot. mao lagi. Migo naman ta, di ba? Nya, adto na lang ko. Bay, bangis. Asa naman tong gi-order nga imnonon? Katong sa kakis ba? Para ning ako amigo. Ay, unya na lang oy. Moinom na ni siya oh. Unya na lang. Mauban ko nimo. Gusto man kong witness sa imong pagpangay pasaylo. Uy, hala. O unsa gudi ay? Hala. Dandan. Pres cooking taog ma ha. Upa! Kadadlaw tanang buhaton. Ragi mo na magyang tinud-ons doon ko. Ngalan nga amahan, Ching, akong katungod ang paglantaw kon onsay makaayo para sa akong anak. Bahala kasi mong bahin kon unsaon yun nimo sa paghandol si Dondon. Basta, ayaw lang sab kong tandoga sa akong maayong tumong para niya. Gets mo? Paminawa sa ko. O kung dili ka lang makalapas sa mga lagda sa akong pagduma sa akong anak. Okay ra na. Bahala kasi mo. Bahala sa kung ako. Ayo! Hala, Ayo! nakailangan ko anong tinguga. Ayo! Si Lorita! Wait tao. Wa may mitubag. Uy! Hala! Nahap na ko? Wa, gyud. Kami ni Sberto. Ano nagkuyog maning duha? Sa man nagkaunan nila, uy? Pwede mo dayon? Dayon. Sa may problema. Sa Ay! problema? Nang, wa man nang. May problema nang. Kalma lang. Doon nalay tuyo si Berto ni Dundun. Ano? Kasi akong atraso niya, ha? Wala doon, wala. Ako mo ay doon ay atraso mao nga dili ko makatarong og katog. Mao ni anak siya din his inyo para makigsulti siya nimo. Oo. Kining human naman ko. Manaman ko dun. Manang ikaw na sa dun. Time pa sa ron. Time pa sa ko, no? Hilom na ko diri ha, hilom na ko. Hello, gidais ko. Usa pa gid istorya ha. Mo magkaruhon ninyo kay pura naglutaw ko da.
Basta ko. Basta hilaw lagi ko. Wala ko ka-gets kung anong kalit magtunga karon. Kaysa kung tanaw, okay na kayo mo. Ano mo na? DXD. Nindot man gud ang feelings kung makamao ka nga muatubang sa imong sayop. Unya idig pangayo nimo og pasaylo sa imong nasadan nya igran sabdayon ang imong pagpangayo pasaylo pagkanindot sa feelings. Pero to make the story short, ya ako to buy peace Dondon. Ha? Yes. Dinhi sa atubangan ni Papa ug Mama nimo, gusto ko mangayo og pasaylo sa tanan na kong mga sipyat nga nahimo diha nimo Dondon. Naukay ko Dondon. Sus, na-insomnia taon ko Usa ka semana nagduha ka adlaw ko nga way tugtog. Wa ko magkatog. Ha? Usa ka tulo ka semana, usa ka adlaw, og duha ka oras nga wa ko katog. Kanang 312. 312. Wa ko makatog ba nga nagplano gyud ko nga matubang nimo si Aro. Dawat ang iyang kamot na. Dun. Pasaylo ako dun. Kalimte na na ay. Kinanam gina-kinabuhi ba? Na mo gina mga magsuway. Ang importante, nga dili na mausab. Promise Manoy, promise. Gikan karon, lahi ng Gaberto ang makita ninyo. Promise mo yan, ha? Promise mo yan. Lagi. Ya, okay na na. Nahusay naman, mi. Kamo na sad. Sa ato pa, okay na mo? Oo. Oo, okay na mi. Ya, plus ma-okay na sa mong Dondon. Ako nindot kayo. Ay, salamat tawon. Nga, nakapanghuna-huna na ka dong. Maayo maayo kayo. Sos pastilan, yoy, ayo nga, kuan, kana magunay ra tag away-away dinhi mga silingan. Mga kababayan, Okay. di ba? Nga dun. Hashtag. Sa man dun. Sa may ikasulti. Sige. Wow, hanip! Friends. Wow, hanip! Okay, muli ko kadyot ha. Kay doon na lang ko'y kuhaon dito sa bahay. Dinila sa galor. Kay mubalik lang ko. I shall return. Sige. Nais ko. Nangansing, salamat kayo sa inyong pagdawat na ako din ha. Among kalipay dong. Ay, sorry niya sa dinhi daw. Ito daw, soroy. Oo. Ako nang buhaton. Maayo. Kay, sige. Kami na ang kuhan ka ng magbarkada namin karon. Kami na ang kanang best friends. Okay? Ato sa ko ninyo, aron nga makabalik dayon ko ha. Mag-celebrate ha. Maayo. Sige. Sige. Berto, yayo. Hahay. Tana. Hoy. Saan ka? Lain lagi gapong ka tinanawan lagi. Hilom sa ko. Hilom sa diha. Noy. Lagi. Oh. Don, saman ka. Kontra gusto to imong pagpasaylong dirto? Ako, tuobi ako niya. May noon kung maon na. Aron diin niya ka makonsumisyon niya. Kung sa katong yung gingon nga mag-celebrate ko, no? Ha? Celebrate. Ito ka, no? Sa to, may kuhaon ko nung to si Ila. Bahala nag-unsa pa iyang kuhaon eh. Basta, kaya importante. Kaya iya yung gituman na iyang giingon nga. Mangayo siya pasaylo ni Dundun. Nakugang yun ko. Ako no, askan lipayagin ako kay wala matay angay kabalakan. Kaha, Unsa ka, Dundun? Nga naman doon. pwede ming mag-istorya nga kamera pa, ma? Oo. Sige dong, mo na akong gusto dong. Ching. Ato sa silang biyaan. Dali siya. Ay, takot. Pangkulit na. Hawak ni mo. Nga Dun. Anong ang kinahanglan pa man yun mong pabiyaon sila sa papagmama ni mo, ha? Uy! Kulain ko na magtanan-awan. Kamo na? Ha? Mura magkalit na magkabali ang hangin? Unsa mo ko nagbuot ni mong ipasabot? DXDC. May galaan ilan pa mga sumpay ni atong sugildanon. Take it or leave it. Tagsulat Monique de Gracia sa sinon ubo sa direksyon ni Jennifer Dato Mendoza. Musical scoring Ariel Mangkao. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Bangis Garing. Dalit ka ninyo sa RM